Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya, manaka ninyo, ang kalinaw ni Ginoong Hesukristo, magpuyo uban kanatong tanan. Ang pulong sa Dios. Aniano sab kita ning atong tulumanon, ni nga hapon ato nang padayunon kining atong mga pagtuki, sangyaw, dala diha kaninyo sa mainungdanon nga pulong, walay lain nga atong tagaan ug pagtagad mao ang pulong sa Dios. Ug mao kini nga ato nga tinguha nga nini nga programa, nini nga tulumanon, ang pulong sa Dios gayud madala mao mapasidunggan siya, may baluan sa tanan o pinaagi diha sa iyang pulong daghan nga mga katawan makaila kang Ginoong Hesukristo, og pinaagi sa iyang pulong daghan usab makaangkon kaniya, makabaton sa kaluwasan bisan pa sa kinabuhi nga walay katapusan, nga giandam kanila nga adunay pagtuo lamang diha kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kini nga atong tinguha og mao nga atong pag-ampo og mao nga magpasalamaton kita gayud sa ato nga Dios Amahan tungod ni ining iyang gihatag nga kahigayunan. Kay dili kini mahitabo kung wala siya plastar ni ini, magahanay ni ini. Busa karon ato nga padayunon kini nga programa uban ang pagpasalamat sa atong mga opisyalis sa Central Mindanao University, gikan sa ato nga presidente, si President Ibalye, ngadto na sa ato nga mga personnel usab dinhi sa ato nga estasyon. Kita mapasalamaton ni ini, maghatag kita og dako gayod nga pasidungog sa ato nga Dios ug bisan pag-ampo para kanila nga magpabilin sila nga pagalagad sa Dios, pangalagad diha sa ilang mga isig ka opisina din sila gi-assign sa Ginoo, ug ato nga pag-ampo gayud nga sila usab makaangkon sa kang Ginoong Hesukristo isip ilang personal nga mangluluwas og Ginoo. Mao kini nga ato nga mga paghangyo sa Ginoo. Ang Dios lamang ang makaluwas, ang Dios lamang mag-convict sa kasing-kasing, ang Dios lamang mag-aabri sa mga mata, ang Dios lamang ang makahatag sa grasya diin ang tao makakita, makakaplag diha kang Ginoong Hesukristo. Kay kita tanan patay diha sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi. Walay makakita, buta kita tanan. O bungol kita usab tanan, walay makapaminaw, walay makadungog. Busa mao usab kini nga atong mga paghangyo karon bisan pa ning atong topiko. Last na gini ha, ako ning saad promise sa inyo nga dili na kita magdugang pa o sama ni ining paminaw. Siguro atong usbo ni pipila ka mga bulan gikan karon o mga katuigan baka akong itugod sa Ginoo. Apan dili na kini nato pagasundan sunod bulan sa maong the same topic.
kay basin og moingon mo nga masumhan na mo. Pero mao kini ang atong invitasyon kanato. Tanan nga naminaw karon. Paminaw mao kini nga ato nga hangyo kaninyo paminaw. Paminaw sa pulong sa Dios, paminaw sa atong isibya karon, paminaw sa unsay ginawali gikan sa pulong sa Ginoo aron kita makabaton o kabulahanan, kalipay o walay katapusan nga kinabuhi diha lamang kang Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios o mao ni ang atong last nga series sa atong nga topic, paminaw. Kalima kini. O nanginaot ko nga magpabilin mo pagpaminaw diha basin og masumhan na mo paminaw na usab, sige lang ingong paminaw. O mao ning ato nga katapusang hangyo kaninyo paminaw. Paminaw ra po ninyo please aron nga kamo maka-cut-on, makadungog o labi na dinhi sa saad sa Ginoo. Kinsa katong maminaw aduna gyoy panalangin. Dili material kundi dili espiritual nga panalangin nga mao'y mas labaw sa tanan nga atong pagatinguhaon. Akong basahon sa inyo kining lugar nga diin nato pagakuhaon, kining atong topiko karon, kining atong tema diin diha nato pagabasihan, mao kining atong basihan sa ato nga diskusyon karon og mao kini ang pagpadayag, the book of Revelation, the revelation of the Lord Jesus Christ, ang pagpadayag ni Ginoong Hesus Kristo ngadto sa iyang alagad nga si Juan, ang pagpadayag. The revelation, dini revelation ni John, kundi revelation ni Ginoong Hesukristo ngadto kang Juan. Okay? The revelation of the Lord Jesus Christ to the Apostle John. So akong pagabasahon ninyo ang kapitulo 1, first chapter of, or verses 1 to 7 of chapter 1 sa book of Revelation, dinhi sa atong Cebuano nga Biblia, ang pagpadayag o versikulo 1 ngadto sa 7 sa kapitulo 1 sa maong libro. Ang pagpadayag ni Ginoong Hesus Kristo ngadto sa iyang alagad nga si Juan, kapitulo 1. Ang pagpadayag ni Hesus Kristo nga gihatag sa Dios ngadto kaniya aron sa pagpakita ngadto sa iyang mga sulugoon sa mga butang nga kinahanglang mahitabo sa dili madugay, og siya mipadala og mipahibalo sa kahulugan ni ini pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan, kinsa nagpamatuod sa pulong sa Dios og sa pagpamatuod ni Hesus Kristo og sa tanan nga mga butang nga iyang nakita. Bulahan siya nga nagabasa og sila nga naminaw sa mga pulong ni ini nga propesiya. Og nagbantay ni atong mga butang nga naisulat din hinini kay ang panahon haduol na. Si Juan ngadto sa pito ka iglesia ang anaa sa Asia, ang grasya manaa kaninyo ang kalinaw gikan kaniya nga mao ang karon. Og nga mao ang kaniadto og nga mao ang umaabot. Og gikan sa pito ka espiritu nga anaa sa tubangan sa iyang trono o gikan ni Hesus Kristo, kinsa mao ang matinumanon nga saksi o ang unang gibanhaw sa mga patay o ang prinsipe sa mga hari sa yuta ngadto kaniya nga nahigugma kanato og mihugas kanato gikan sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingon nga dugo, og mihimo kanato nga mga hari og mga pari ngadto sa Dios o sa iyang mahan, ngadto kaniya ang himaya og pagdumala hangtod sa kahangturan. Amen. Tan-awa siya nagaabot uban sa mga panganod og ang matag mata makakita kaniya og sila usab nga midughang kaniya og ang tanang mga kabanayan sa yuta magaminatay tungod kaniya bisan pa mao kini. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaang pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat gayud kami ni ini nga kahaponon nga gitagaan na usab kami nimo og kahigayunan nga makapaminaw sa imo nga pulong. Og sa amo nga paminaw, Ginoo, nagaampo kami nga ikaw maghatag kanamo sa kaalam sa labutan bisan pa sa katakos sa pagpamalandong nini. Aron amo nga mamatngunan ang mga pulong nga imong isulti kanamo, among mahinumduman ug magamit namo sa inadlaw-adlaw nga mga buluhaton.
O Dios, ikaw mao ang amo nga Ginoo nga mahigugmaon, puno sa grasya ug kaluoy. Nagampo kami nga sa pagdala niini nga pulong ngadto sa mga katawhan, dili kini mo balik nga walay bili, kundi dili magalihok gayud sa matag kasing-kasing nga nagapaminaw karon ngadto sa kaluwasan sa wala pa makaila kang Ginoong Jesucristo nga ilang personal nga maluluwas o Ginoo, o ngadto sa paglig-on nga mag-mature into perfect nga state, dili man dinhi sa kalibutan na pandidto sa imong gingharian, ngadto sa mga Kristohanon nga nagpabilin, diligent gayud Ginoo na masinugtanon kanunay sa pagtuon sa imong nga pulong, ug nagaampo kami nga pinaagi niini kami o Dios imo nga tagaan gayud sa dako nga kalipay, labi na sa panahon kami anha diha sa imong gingharian, o tan-aw kanimo, panalangin, maghatag sa tanan nga mga pagdaig o paghimaya sa imong ngalan lamang. Amo kini nga giampo, amo gihangyo, gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O padayon kita sa atong tulumanon ang pulong sa Dios. O dinhi sa ato nga pagbasa sa pagpadayag, ato nga makit-an dinhi ang usa ka paghatag ni Ginoong Jesucristo sa daghan nga mga informasyon, mga pagtudlo ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Juan sa mga umaabot. O gi-describe niya ang iyang kaugalingon nga siya mao ang kaniadto ana-ana, ingon siya dinhi, kaniya nga mao ang karon o mao ang kaniadto o nga mao ang umaabot. Siya ang pariho nga Dios karon, kaniadto o sa umaabot. Today, yesterday, and forever. So mao na ang ato nga pag-ila ni Ginoong Jesucristo. Mao iyang katudluan sa iyang pulong, siya mao kini. O dili na kinahanglan nato pa siyang pagpangutanon pa kung nakahibalo ba gyud siya wala, tungod kay siya Dios kaniadto, nagpabilin nga Dios sa dihang nahimo siyang tao, ug magpabilin nga Dios og tao hangtod sa kangturan. Ug mao kanang ato nga dako nga pagdaig paghimaya sa ato nga Ginoo, Ginoong Hesus Kristo nga ipadala sa iyang amahan dinhi sa yuta aron mahimong atong mangluluwas. Sa gi-describe kaganina, ingon siya ngadto kaniya nga nahigugma kanato ug mihugas kanato gikan sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingon nga dugo. Bersikulo 5 sa katapusan nga dapit. Busa karon ato nga pagaisgutan sa katapusang serye ni ining atong topiko, tema sa pagpaminaw, kining pagkabulahan sa mga naminaw, ang maabtan sa mga naminaw, ang destinasyon sa mga taong maminaw, ang mahitabo sa mga tao nga nagapaminaw, aron kamo ma-encourage o madasig sa pagpaminaw. Dili kini maminaw mo aron nga makadawat mo og premyo pagkahuman sa tuig, dili ni maminaw mo aron matagaan mo og mga prizes panahon sa ato nga anniversary, kundi sa kini pagpaminaw diha sa pulong sa Dios nga makadala kaninyo sa pagkabulahan, sa pagkamaayo nga lugar ngadto sa iyang gingharian sa langit. Busa sa dili pa nato kini paminawon, una kitay usa ka lawiton nga inyong tagaan ug pagtagad, mao kini ang Heavenly Melodies. Heavenly Melodies. There is a happy land far away, far above the blue, where saints in glory stand bright as day, praising the Lord God.
promised and brightest day, praising the Lord God triune. Come away to this land, oh, don't delay. Come, join us this Christian pilgrim band. Oh, don't be left by the way. Hallelujah, hallelujah, hark how sweet they sing. Come, join us this Christian pilgrim band, onward and upward away. Wonderful, wonderful, this new land, far above the blue. Happy our days on earth as in heaven, when Christ our life has renewed. Hallelujah, hallelujah, raise our voice and sing. Happy our days on earth as in heaven, when Christ our life has renewed. Ang pulong sa Dios magapadayon kita og sa ato nga paghisgot ni ining katapusang bahin sa paminaw o pag-invite kaninyo pagpaminaw. Mao sa kabulahanon, bulawanon o matinud-anon gayud nga saad sa Dios kanato kanila nga kaninyo nga maminaw. Ug miingon din ang pulong sa Dios. Bulahan. Blessed. Bulahan. Ang pulong nga bulahan, usa kini ka pulong nga nag-describe sa usa ka kalipay nga naa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Usa ka kalipay nga dili makawat. Usa ka kalipay nga dili maapektuhan sa palibot. Usa ka kalipay nga dili usab mawala o makuha o bisan madugangan tungod kay kini naa na at the peak naa na pinakatumoy na sa kalipay. Usa kini kabulahan kalipay nga nag-describe sa usa ka sitwasyon diin ang tao wala na diha sa iyang palibot ang mga problema, mga kasakitan, mga tentasyon o kasalanan. Usa siya ka tawo nga libre na ni ining kangit-ngit sa kalibutan. Usa ka tawo nga wala nay pagdisturbo sa mga butang nga makababag sa iyang mga tinguha, makababag sa iyang kalipay. Usa kini ka bulawanon nga kalipay nga dili makuha sa uban, dili mawala tungod kay kini hinatagikan sa Dios. O ang makakuha niini, makadawat niini, katong mga tao nga naminaw. Naminaw ka ba, higala? Naminaw ka ba diha? O bagi abre lang nimong radyo pero lahi ang imong una-una, wa ka maminaw. Paminaw. Paminaw sa pulong sa Dios. Paminaw sa unsay istorya sa Ginoo. Umaw niya atong naisgutan niya atong unang simana, atong gibalikan kadiot, ingon diha ang paminaw nga dunay pagmatngon. Paminaw nga naay pagpamalandong. Paminaw nga maampuon. O pinagi niya nga pagpaminaw, ana ang paghangyo sa Ginoo sa paghatag sa katudluanan, sa mga insakto nga pamaagi, o bisan pa sa comfort nga gihatagikan sa Ginoo. Saka paglipay, pagdasig, o kana matagamtaman nato, makuha nato, ma-experiensya nato kung kita maminaw. Kay unsaon man nato pagkaybalo nga kini maayo nga pulong. Unsaon man nato pagkaybalo nga kini maayo kung atong paggagamiton. Unsaon man nato pagkaybalo kung kini ato nga may bawaan nga kini magbunga gayod sa maayo kung dili kita maminaw o dili kita mamalandong o kini nato kini pagatagan o pagtagad nga kini atong pagasabton. Kay balo mo, ang mga daghan nga scholars sa Biblia, daghan usab sa ila, bisan patuungod mga scholars sila, o nag-graduate sila, PhD, THD, unsa pa nang ubang mga degree sa theology.
Bisan pa og nakahuman sila niini, nakakuha sila niini, daghan nilang nahibawaan sa Biblia, bisan pa sa original languages, dili kita makasiguro nga tungod kay ila kining natun-an kining Biblia ug ila kining gi-dissect, no? Ilang gitanaw gid pag-ayo, kuha gid sa kinahilagman nga pamaagi sa pagtuon sa tao sa mga pulong nga naa diha. Apan kung walay kaluwasan ang tao, wala gihapon kini mahimo. Dili gihapon siya bulahan. Busa naa niini ang gitawag nato nga pagpaminaw, nga dunay pagpamalandong, ug kung kamo magahimo niini tungod kay inyong gihangyo ang Ginoo sa paghatag sa pulong o pinaagi niyang paghatag sa pulong na masabtan sa tao ang kamatuoran o sa iyang pagsabot sa kamatuoran na makaangkon siya sa kaluwasan o kung naa siya sa kaluwasan naa din niya ang pagkabulahan. Mao bitaw nga miingon siya dinhi, bulahan siya nga nagabasa. Bulahan siya nagabasa. Na nagabasa kini nga naay pagsabot, no? Kung nagbasa lang ka nya imong gibasa nga wala ka kabalo unsa imong gibasa, kana dako po ng problema. Dako na nga problema nga nagbasa. Mo ni hinungdan nga no nga daghan sa mga scholars sa Biblia, wala gyapon kaluwasan. Ngano man nagbasa sila, nagdissect sila sa mao nga pulong, ilang gitun-an daghan kay mga pamaaging ilang gi-apply sa pagtuon niini, apan sila mismo wala makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay wa sila pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Higala siguro na minaw ka na ikapila ka beses ni ining atong programa. Nakaana siguro kag simbahan pila ka beses na sa imong kinabuhi. Nakadungog ka sa gospel, sa maayong nga balita sa kalinlain mga katawan. Apan bisan pa ni ining tanan kung wala ikay pagsalig diha kang Ginoong Hesukristo, wala kini bili. Dili kini makahatag kanimo kaluwasan. Dili kini makahatag kanimo assurance nga makaabot ka dito sa gingharian. Dili ang pagpaminaw nga ipalabay lang sa dalunggan ang pamaagi, kundi dili pagpaminaw nga ituhop diha sa atong utok ngadto sa atong kasing-kasing ug ato nga paggagamiton. Dili nato pagausikan, dili nato palabyon, dili nato pagwalaon, kundi dili atong paghinumduman, pamalandungan ug ampuan kini nga mga pulong. Muna diha ka importante nga kita makahibalo nga naay pagkabulahan. Kay kung wala po tayo abtan, wala tayo destinasyon, kung wala tayo kabalog sa padulong unsay resulta niini, mo di po ta madasig, no? Kinsa ba puy tawo mo himo ni ana nya wa lay bili. Pareho lang ka mo himo nya way hinungdan, no? Magsikag panday-panday diya, nya pangutanon ka para asa man nimo. Wa ko kabalo. Wa po kay balo na wa po kay kung wa kay balo unsa imong gihimo para asa na wa po kay balo unsa nimo nagpagpanday, no? Wa kay balo nga kung gamito na nga lamisa, so unsa mo ni pagpanday nga lamisa na kung dili na wa kay balo nga para na sa lamisa. Apan ang Dios nga mao'y naga-design kanato, mao'y nagahimo kanato, anay kapuslanan. Wala kita niya himo ang way kapuslanan. Ana siya maayo dako nga plano kanato. O kana nga plano nga kita magauban kaniya hangtod sa kangturan. Dili nga madato dani sa kalibutan o unsa pa. Kung dili magauban kaniya hangtod sa kangturan. Dili lang temporary ang gusto sa Ginoo. Kung dili permanent or eternal. Ug mao kana ang iya nga gusto kanato, kita makauban kaniya. Ug mao na nga iyang ipadala sa Ginoong Hesukristo. O pinaagi sa pagtuo lamang sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa Kalbaryo, kita makaangkon niini nga kabulahanan. Bulahan. Kay naminaw ka, mingon ang pulong, mutuo ka kay Kristo, gihimo ni Kristo tanan, dito sa Kalbaryo, mauna nga kita mahimong bulahan on behalf sa unsay gihimo ni Ginoong Hesukristo para kanato. Kanindot no, sa kamaayo, grabe kayong gihimo sa Ginoo kanato. Wala kita, patay kita, wa tay mahimo, di ta gani makatindog, di gani ta makasimhot, di gani ta makakita, di gani ta makadungog. Sa mga espirituhanon nga butang, apan iyang giabrian kini gibuhi kita niya. Mo nang giingon sa Efeso 1 o 2:1 ngadto sa 8:10 pagani. Nga kita iyang gibuhi, kitagaan kita niya o bag-o nga espirituhanong kinabuhi. Nga kita makakita na karon sa pamaagi sa Dios sa atong kaluwasan. Makadungog na karon sa pulong sa Dios. O makagamit sa itong mga kamot sa paglihok ngadto sa pagpangalagad kaniya. Mga katawhan nga wala pa makadungog diha kang Ginoong Hesukristo, luoy kaayo. Kung wa sila makapaminaw sa pulong, way panahon nga sila maluwas.
kay dili pinaagi sa mga binuhatan o sa nga simbahan nga ilang gisudlan sila maluwas kun dili diha lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mao nga permanente ta gasibya dinhi. Siguro makabantay mo gabalik-balik nato kining gospel kinang pinaka-basic gayon. Nga mao ang pagtuo lamang diha kang Ginoong Hesukristo kay kung wala kita pagtuo kaniya, wala kita pag-ila kaniya, wala kita pagdawat kaniya, anaa gayud ang kalaglagan. Mao bitang mingon si Pablo, there is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Wala na'y kondemnasyon sa mga tao nga naa diha kang Kristo. O kung saan ito pagkaibalo nga sila wala na'y kondemnasyon, di man ta makakita unsay gihimo ni Ginoong Hesukristo, di makita unsay bagabulahan nga gihimo ni Ginoong Hesukristo dahil sa kasing-kasing, kundi atong makitaan nga sila wala na magalakaw sa ilang makanhiay nga kinabuhi kundi nagasunod na sa balang Espiritu. So mao ka ng ato nga timailan nga bulahan ang tao kay kini nga tao nga bulahan nagalakaw na diha pinaagi sa Espiritu. Napamay ginagmay nga mapandol siya, nay panahon nga masaag siya, nay panahon nga malipong siya, nay panahon nga makalimot siya. Apan pagkadalhon gyapon siya balik sa Dios diha sa insakto nga dalan. Pagkadalhon siya diha balik sa dalan padulong sa gingharian. Umao ka na ang dako nato nga assurance kung kita anaa gayud kang Ginoong Hesukristo. Kay kung wala kita diha kaniya, wala tay assurance nga no mabalik. Panahon nga mopalayo ta, panahon nga maghimo tag dautan, walay conviction. Ang balang Espiritu nila ma-convict ka nato, siguro ma-justify pag nato, iya kong gilabtan, mao ni akong buhaton sa iya. Mao na. Di walay guilt feeling. Pero kung guilty kita, nagatudlo na to sala na, nakahimo na sad ka ana, na ang timailan nga kita, adunay balang Espiritu nga nag-istorya ka nato, nagatudlo ka nato. O mao ka na ang pagkabulahan sa tao. Assurance nga naay langit padulngan. Mao ka ng ato nga gipasalamatan tungod kay matag Kristohanon. Mga tao nga mituo gayud diha ni Kristo adunay balang Espiritu nagapuyo na kanila. O kini nga balang Espiritu mao'y magahatag kanila sa assurance sa pagkabulahan, blessedness. Din anaa ang ilang kaluwasan. Mao nang blessed din nga giistorya. Dili ni blessedness in terms of money, dili ni blessedness in terms of property, dili ni blessedness in terms of fame and popularity, but blessedness diha sa pagkahibalo nga naa siya padulngan nga walay katapusan nga gingharian diha ni Kristo. Busa padayon ta sa ato nga tulumanon sa human ni ining usa ka alawiton nga nag-encourage sa matag usa, arise my soul, arise. Arise my soul, arise. Arise my soul, arise. Shake off thy guilty fears. The sacrifice in my behalf appears. Before the throne my surety stands. Before the throne my surety stands. My name is written on his hands. He ever lives above for me to intercede. His all redeeming love, his precious blood to plead. His blood for sin did once atone. His blood for sin did once atone, and now it pleads before the throne. 5 bleeding wounds he bears, received all
With confidence I now draw nigh, with confidence I now draw nigh, and Father, Abba, Father, cry. Arise, my soul, arise. Ang pulong sa Dios og atong makit-an dinhi sa atong pagpadayon. Ingon dinhi, bulahan siya nga nagabasa o ang Kristohanon nga nagabasa mao timailan nga siya na ay balang espiritu nga nag-encourage kani sa pagbasa sa pulong sa Dios. Og sila nga naminaw sa mga pulong nini. Sa ato pa, sa imong pagbasa ikaw nakapaminaw. Nga bisan pa og silent reading ra, makapaminaw gyud ta, di ba? Kay balo man kaon sa imong gibasa, mao na ang pagpaminaw sa itong nga dalungan. Mas maay siguro gani kung atong yung basahon loudly aron makadungog ta, nya makadungog pod ang atong mga kaparyentihan o diha sa atong pamilya o mga kasilinganan. Nga sa panahon sila makadungog, siguro ang uban masuko. Nga anong basa-basa ka ng Biblia? Pero ang uban magpasalamat kay sila makadungog sa mao nga pulong. So bulahan. Kinsa ang bulahan? Sila nga nagabasa o ang pagbasa ni nagpailang nga siya adunay gugma sa pulong sa Dios. Ingon si Ginoong Hesukristo, ang adunay gugma sa iyang pulong mao sa bang nahigugma kanako. O kung gusto ka mo mahigugma kanako o kamo moingon nga nahigugma kanako, sunda ang akong mga sugo. Mao na ang pagpakita sa gugma. Diha kang Ginoong Hesukristo, tumana ako. Nahigugma man ka sa ako. Matod pa ni Ginoong Hesukristo, tumana ang akong pulong. Kay dili ko gusto nga mo hampak kanimo sa dako nga pagsilot sa panahon nga ikaw mo tiwalag, sa panahon nga ikaw mo biya, sa panahon nga ikaw mo likay. Gusto ko mo panalangin kanimo kung ikaw ana permanente sa akong tiilan. Nagasunod kanako, nagapaminaw kanako, nagahimaya kanako. O bisan pa sa natural nga mga illustration nga atong makitaan, siyempre mauna ang pamaagi sa Dios, no? Aduna siya'y gisubay nga iyang plano. Dili siya magpataka lang para sa ato, no? Pataka sa ako permanente ko na pataka lang uban sa mga plano unya paghuman palpak. Salamat sa Dios nga ang Ginoo nagahatag kanatong kaalam kung muduol to sa iya mga itag kaalam iyang tagaan. Pero most of the times kita nga mga katawhan, mga gahig ulo. Bisan pa mga Kristohanon, og tungod sa atong pagkagahig ulo, magtuman ta. Og tungod kay magtuman ta, dili ta maminaw, mugawas ta sa iyang dalan. Na kung mugawas ta sa iyang dalan, ang iyang panalangin katong mga tao lamang diha sa iyang dalan. Dili niya pareho na sa ulan. Kung nagdalan ka ng ulan nga iyang giandam, niya na dihang pangano diha niya ng lugar, diha na mo agas pod ang tubig, di ba? Kaya na ipanganod giandam ang Ginoo. Unsaon niya pagka kuha sa ulan, kung tuwa siya dito misibat sa insaktong dalan nga para unta kaniya, di siya musugot, di siya maminaw, di siya mupatuo. Gusto siya sa iyang kaugalingon lang gusto. Mao na nga kung gusto lang siya diha sa iyang kaugalingon, di siya maminaw, di siya mupatuo, mao na nga di siya makadawat niya ng pagkabulahan, panalangin. Ngano man, ni likay man siya. Mi lain man siya og dalan. Ingon ang Ginoo, na ako'y giandam din niyo. Sibat ka. Na ako'y panalangin din ni, milikay ka. Na ako din giandam para may mong bulahan ka. Niliko ka. Busa, paminaw. Kaya kung ikaw magbasa, unya maminaw, unya ikaw mo patuo, musunod sa Ginoo na pagkabulahan. Umauna ang gusto ipaibalo din ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga katawhan pinaagi ni Juan. Ingon siya, bulahan siya nga nagabasa og sila nga naminaw sa mga pulong nini nga propesiya og nagbantay. Mao po ni ang atong usa nga atong tan-awon, nagbantay, keep. Now kining pagbantay dinhi usa kini ka pulong nga nagahatag og description sa paghimo sa protektar panalipod sa usa ka butang.
Ang pagbantay dinhi pwede nato himuong illustration ng usa ka security guard. Ang usa ka security guard sikyo sa ato. Dili ni siya mo tugot nga ang iyang gibantayan makawatan. Okay? For example, security guard sa bangko. Dili siya musugot na kita na siya kawatan diha nya ilang pasudlon. Makawatan nagbaat diha og kuan nya o dali mo diri pangawat mo. As much as possible, iya gyud nga tinguhaon nga ang tanan nga makasulod wala niya walay mga hirumenta, walay mga pusil, walay makahimog kadaot diha sa mao nga bangko, dili mga kawatan. Umausab kini ang pagbantay. That means ang usa ka tawo nga nakabasa sa pulong sa Ginoo na minaw unya nagbantay niini, dili niya ipasulod sa iyang kasing-kasing ang mga butang nga makapadaot sa pulong o makapadaot kaniya. Makapawala sa pulong nga iyang nadunggan o maka-contradict o makahimo sa paglikay o pagwala sa imong mga nahibaluan. Mao ni ang pagbantay, imong gwardiyahan. As much as possible, kinahanglan imong siguraduhon nga walay makasulod sa imong una-una o kasing-kasing nga sukwahi sa imong nadunggan. Kay kung imo nang pasudlon, imo nang anhaon, imong ipasulod diha sa mao nga lugar unya naa diha, mao ni makababag, mao ni makapabungkag, mao ni pakapasuko, mao ni makapahimo og daghan pa nga mga katalagman, kasalanan diha sa imong kasing-kasing, mao ni makapawala sa pagkabulahan. Ang pulong nga imong nadunggan, ang pulong nga imong napaminawan, ang pulong nga imong nadawat, mawala kini tungod kay imong gisagulan og mga impurities. Mura ba og tubig nga imong gitigom, limpyo, presko, wa gyud bisag gamay nga abog kini nga tubig, usa ka mineral water imo pa gyud nga gi-distill aron pure gyud kay nga tubig. Unya pagkahuman, di nimo bantayan, ibutang lang nimo sa gawas, wala ni dili nimo takluban, dili nimo i-secure, pagabiyaan lang, unsay may tabo niya na? Abog-abugan, nailangaw mo sulod, nairo mo inom, nailaga siguro mo, unsa, bisag unsa na lang. Wa man nimo taklubi, wa nimo bantayi. Mo ning pagbantay ni. Bantayan ang atong napaminawan, aron dili kini masagulan, aron kita mahimong bulahan. Murag ko rhyme, no? Sa atong bantayan na to ang pulong sa Dios, bantayan na to atong napaminawan, kay kon kining atong napaminawan na basa, dili na to pagabantayan, pagasagulan kini sa kaaway, pagatagaan niya og daghan nga mga doubts, daghan nga mga pagduda, daghan nga mga pagsamok, daghan nga mga pagdugang pa nga makapawala sa insakto nga meaning nini, o mo na'y hinungdan nga imong makalintan, instead nga imong mainumduman ang pulong sa Dios, ang imong madawat, ang imong mainumduman, ang imong maangkon mo ang pulong sa tao nga walay bili. Pulong sa tao nga walay hinungdan. Pulong sa tao nga naa sa kangit-ngit. Pulong sa tao nga dili iya sa balang espiritu. Muna nga di na ka mo belong sa gi-describe dinhi nga there is therefore now no condemnation, because you are now naga-follow ka na sa flesh dili sa spirit. Kaya wa nimo bantay. Mo na diha importante ang pagbantay. Paminaw, pamalandungi, bantayi. Ang malandong ta, o sa pagpamalandong nato, mo na itong isgutan ni atong unang semana, makadawat kitag mga pagtulunan, makadawat kitag mga pagtudlo sa Ginoo, mga pamaagi diin kita magakaton ma-apply. Apan dili nato kini bantayan, di nato ilikay kini sa mga pagsagol sa kaaway. Musulod kini kung kinaan na musulod diha sa social media, musulod sa mga suggestion sa mga dili Kristohanon. Sige ka paminaw sa unsay mga idea sa dili Kristohanon. Musulod kini sa mga mabasa in mga materials nga imong mabasa diha sa internet, mabasa nimo sa ubang mga libro nga dili mga Kristohanon. Musulod kini sa mga pamaagi diha sa mga suggestion sa mga tao nga wala pay pagtuo,
mga counsel sa mga tao nga dili Kristohanon mo imong paminaon. Og tungod niini sometimes mas relevant kining ilang ipangtudlo. Ngano man, relevant in the sense nga ang ilang ipang istorya murag maka-relate ka. Ngano kay iya sa kalibutan. For example, apiki na ka, moingon siya nga mangita kag kwarta ani, magtrabaho ka, extra nga trabaho. O naay kuan, naay gi-offer nga mag-work ka for a few hours sa Sunday. O nganong di man nimo anhaan be? Nag-apiki na ka. O, lisod na ka sa imong mga pangita. Total, nagsimba man ka sa buntag, sa hapon, bakante ka, so nga nung di man nimo spend time to work aron ka maka-income o maka-additional income para sa imo. O kung maka-income ka na, napakay mahimong maghatag nga tithes sa simbahan, di ba? Murag gwapo kay paminahon. Maayo kay paminahon, maayo nga suggestion. Wani mo bantay. Unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Remember to keep the Sabbath day holy. Sabbath day. Take note, ang word nga Sabbath dili seventh. No? Mao na isayop na to. Wala magpasabot nga ang Sabbath seventh. Sa ikapito nga adlaw, maoy gihimo nga Sabbath sa Ginoo tungod kay ang Sabbath is rest. Ang meaning sa Sabbath is rest. Pagpamahulay. Dili seventh. Okay? So, mauna nga, ingon ini Sabbath day, rest day, mao sa mga Christians karon mo ang Sunday, the Lord's Day, mo na i-describe din sa pagpadayag, it's the Lord's Day, mo nang panahon nga si Ginoong Jesucristo na banhaw, mo nang panahon nga mga apostoles o mga magtutuo kaniadto sa Book of Acts, nagsugod nga magtigom sa unang adlaw sa semana tungod kay mao ni ang gihimo nga rest day sa Ginoo para kanila. Umausap atong ginasunod tungod kay kita mga Christians wala ta mosunod sa mapaagi sa mga Hudiyo nga nagisaligan nila ang adlaw seventh na gipaka seventh nila ang semana mao ilang ginasimba ang adlaw dili ang Dios sa mao nga adlaw na ang ilang paghatag og dako kayo nga emphasis sa day, sa Saturday, sa seventh day, rather than the Sabbath day. Dili nato na walaon ang atong focus din but naa diha ang atong pagkaybalo. Nga diha lamang, ingon diha, Lord's Day, Sabbath day, o sa kaadlaw niya, how come nga mo, ingon mo, nakasimba na bitaw ko sa buntag, hapon, pwede na ako matrabaho. Apan kung imo nang dawaton, mo na diha nga wa nimo bantay. Sa ato nga pagpadayon karon, ato nga paminawon kining usa ka lawiton nga maghatag kanato og encouragement. His grace is sufficient for me. Sufficiente kayo ang grasya sa Ginoo kanato. Di na ta mangita og tao pa o suggestion sa gawas. Bantayan nato ang pulong sa Ginoo because His grace, through His Word, and through His power, is sufficient for us. His grace is sufficient for me. Ato niya paminaw. Just when I am
sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Just when my tears are flowing, just when with anguish bent, just when temptation's hardest, just when with sadness rent, then comes a thought of comfort. I know my Father knows. Jesus has grace sufficient to conquer all my foes. His grace is enough for me, for me. His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Ang pulong sa Dios. Og sa atong pagpadayon dinhi karon ato nga i-summarize ang ato nga paghisgot aning pagpaminaw, no. Sugdan nato kining pagpaminaw pipila ka semana miagi, og ato nga naibaw-an kaniadto nga mingon si Ginoong Hesukristo kita gyud maminaw tungod kay gihimuan kita niyag dalunggan. Let he that hath ears to hear, let him hear. So kita nga gitahagaan niyag dalunggan. Unsa may pulo sa atong dalunggan be? Wa man nihimua para mukaon, wa nihimua para design, wa nihimua para manimhot, wa ni mahimua para makadungog mga chika, mga libak, mga marites. Wala ni maghimua para lang mangdaot sa uban. Gihimo kini para maminaw o makapaminaw, labi nang importante diha sa iyang pulong. Ug atong naisgutan nga bisan pa si Isaiah nagahisgot sa Mateo, Si Mateo, of course, ang iyang gihisgot, ang gi-quote niya ni si Isaiah nga nagahisgot dinhi unsa ka balaanon, unsa ka bulawanon, unsa ka blessed ang mga mata nga nakakita og ang mga dalunggan nga nakadungog. Ug mao kini sa mga naminaw. Mingon ang mga tao, oy, bulahan ang imong inahan nga mo'y nagapanamkon kanimo, nagapatutoy sa imo. Ingon si Ginoong Hesukristo, mas bulahan kadtong nakakita, naminaw sa akong pulong. Mao na ang pagkabulahan, paminaw. Paminaw, naminaw ba kamo? Unya pagumanian nato ang gihisgutan nga na si Ginoong Hesukristo naghisgot usab sa pag-encourage dinhi sa pagpaminaw kay mao kana ang iyang gusto dinhi sa pagtuman sa iyang sugo. Ingon siya dinhi, the first of all the commandments is, ang pinakauna sa tanang mga sugo, no, na isugo nga igugmao nato ang Dios labaw sa tanan, igugmao nato mga silingan, ato mga kaigsuon, mga kaubanan sa labaw sa tanan, apan naa di ang pinakalabaw nga sugo. Unsa man? Hear, O Israel, paminaw kamo Israel. Paminaw kamo mga Kristohanon, the Lord thy God is one Lord. Usa lang ang atong Dios. Paminaw. So mo na importante diha, mo na pinaka prerequisite mahimo nato ang iyang sugo kung kita maminaw. Tinatong gisgutan nga mao niyang pamaagi gayud sa kaluwasan. Na remember ninyo naghisgot ta dito sa Luke 16 din dihatong usa ka dato kayo nga tawo na po dito ang pobre nga si Lazarus, unya dinhi sa kalibutan si Lazarus walay makaon in town, pero nagasalig lang siya sa Ginoo, wa siya magareklamo, wa siya magabagot-bot, wa niya i-curse ang Ginoo, wa niya panghimarauta ang Ginoo. Nganong ningani ko na ginuka ko, tilapan pa sa mga iro, naa dinhi dato sa akong kauban, di manggani lang ko tagaan sa mumho sobra,
iya pang iadto sa iro, ako wa gyud ko makuha, wa siya masuko ni padayon lang gyapon siya kung say matagak diha sa iya mo yang kaunon. Usa ka kontento nga kinabuhi sa tao tungod na nagapakita sa kapagsalig diha sa Ginoo. Ang dato na dihang pagka-greedy, ang iyang pagkadalo, ang iyang pagkahakog, ang iyang pagkawalay kasing-kasing gahi. O tuod man, ningon sa Ginoong Jesucristo, kining duha na matay. At tumagita padulong, wa may bisag usa sa ato nga dili mamatay. The wages of sin is death. For all have sinned and come short of the glory of God. Tanan man ta makasasala, unyang bayad sa kasalanan kamatayon, tanan ta mamatay. Namatay silang duha. Kay bisan si Lazarus, makasasala gyapon. Apan na siya pagsalig sa Ginoo, busa makita siya ang kinabuhi nga wa siya magareklamo. Apan gyapon ang kasalanan niya tungod kay gipanamkon siya gipanganak sa usa ka makasasala ug siya usa makasasala mismo. Apan naluwas siya, dito siya human sa iyang kamatayon uban siya ni Abraham. Ang dato dito sa impyerno, nagahangyo. Padala dito si Lazarus sa kalibutan, napakoy dang igsuon dito pag makadungog. Basin pwede pang magtuo sila, di sila makaabot din sa akong gipuy-an. Grabe kay kaliso din. Grabe ang pag-antos. Unsay tubag ni Moses? Abraham, sorry. Ni Abraham, ingon si Abraham. Papaminawa sila. Kaya kung di sila maminaw ni Moses o sa mga propeta, bisan pa og naay mabuhi gikan sa mga patay, dili sila motuo. Paminaw. Importante ang pagpaminaw. Ato pong naisgutan dinhi nga kinahanglan gayud maminaw tungod kay ingon dinhi kinsa ang naminaw sa pulong sa Ginoo, sila adunay kaluwasan, sila nagpakita nga sila iya sa Dios. Ingon dinhi atong naibawan nga he that is of God heareth God's word. Sila nga iya sa Dios, nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ye therefore hear them not. Kamo wala maminaw, ang uban sa inyo dili ganahan maminaw, ang uban misibat na, wala na maminaw karon. Ingon dinhi, ye therefore hear them not, dili mi gusto maminaw, because ye are not of God. Dili kamo iya sa Dios. Ug mao kana dinhi ang kamatuoran. Ug mao to nga miingon dinhi, my sheep hear my voice. Ako mga karnero na makadungog sa akong pulong. And I know them. Kaila ko sa ila. Sunod sila sa ako. And they will follow me. Musunod sila kanako. Tungod kay nakadungog sila sa akong pulong. Mauna ang maminaw. Ang maminaw, musunod. Ang maminaw, naibaluan sa Ginoo. Busa din ingon siya nga, kining pagpaminaw mao magagiya kanato ngadto sa kamatuoran. O last week atong naisgutan, kinahanglan ang pagpaminaw dili lang sa pagpaminaw nga nakadungog ta atong pamalandungan. Atong matngunan. Kay sa panahon sa kalisdanan, pwede ta mo talikod mudagan kay wa nato hibaloy pag-ayo kini atong mga nadunggan. Mulabay lang kini, palabay lang ng spikas dalunggan, dili kana mahimong ma-apply sa atong kinabuhi. Busa importante nga pamalandungan. O karon nga hapon atong naisgutan nga importante kayod nga atong paminawon tungod kay naay pagkabulahan. Og naghisgot din ang si Ginoong Jesucristo ngadto kang Juan. Usa ka bulawanon, bulahan nga sitwasyon sa usa ka tawo nga naminaw o nagabantay. Kay siya gayod moabot didto sa iyang gingarihan. I pray nga ato ni masabtan mga higala, makaigsuunan usab o kini atong magamit sa atong makinabuhi. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun Ginoo, salamat nining kahaponon nga imong gihatag kanamo. Padalangin kini Ginoo para sa imo nga kahimayaan. Hinaot aduna gayoy maminaw o ang nagapaminaw ila gayon nga pagatumanon ang imo nga pulong. Dili siguro tanan dinhi among naisgutan ilang makuha apan ikaw Ginoo pinagi sa imo blang espiritu mao gayoy magatudlo kanila. Pasayloa kami Ginoo kung naay mga pulong nga among naistorya nga dili sibo sa imong kabubuton o pasayloa kami Ginoo sa mga pagkulang usab nga wala na mo masulti. Panagampo kami nga pinaagi sa gahom sa balang espiritu sila Ginoo magkakat-on gikan kanimo. O tinuod gayud nga sila mahimong bulahan nga mga tao kay sila adunay Kristo silang kinabuhi
wala na'y kondemnasyon, kundi na ang kinabuhi nga walay katapusan didto sa imo nga gingharian. Kining tanan namong ginaampo, ginapasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa